Dugay daw kantos ani gid. Ala, dadon ka skilled no. Oh, dagiton ko. Asa ra dire dire. Anak ko. Makita man nato na. Padong siya dire. Ang kani siya padong dire. Yang katong ubos padong dito. So atong siyang gikating. Kaya ato ni siya isibog dire. Para mapantay na siya. Makita. Ato na ni siya sibog gamay kasi gamay naman siya diferensya. Nya man ato siyang takingan. Pag humana to og taking di ato siyang sa iton nga straight ba o straight naman. So ato na ni siyang i-full weld. Kay straight naman. Okay naman ang iyang align. So ato nang ditsuon dihag full wheel case kay naka-align naman siya. So manatag full wheel case mo na itong agi. So ato na ibutang ang ligid. O ibutang na to ang ihi. So ato siyang hugtan human ato siyang pasahit sa tagiya ug okay na ba? Awa na tao na nato do. Ako na nabalhin dire. Oh. Ako tuyo ka. Ya, site dire. Anak to kanina. Arya, site dire. Straight na kayo. Oh, no. Mo tayo nung doon dyan ya. Dugay daw kantos ani gid. Ala, dadon ka skilled no. Oh, dagiton ko. Asa ra dire. Anak ko. Sakit kayo dire. Iki dire. Dako dire. Solba yung problema. Oh.